Si Angel me, nag-birthday yung Akbaro. Mga bata mga Akbaro. Col! Oy! Col, kamusta man, Col? Okay na gano'n. Salamat kayo sa pagbisita. Si Kagawad mga Akbaro. Grabe ka. Mga Akbaro, no? Dapat ito mga barkada din mga Akbaro. Maing hapon mga kabaro, no? Karon mga kabaro, no? Nakita naman siguro rin yung title mga kabaro, no? Pamirkday ko mga kabaro, no? There is Spring Valley sa Buhangin, ila Uncle Suway. Kauban ako sa trabaho mga kabaro, no? Mao tong ako nga to mga kabaro, no? Og let's go. Ano kailangan ko mga kabaro, no? Og akong motor mga kabaro, dako kay butok. Ay tungod lagi ni mga kabaro, no? Ilis na nagtambutso mga kabaro, ano? Huwag maniabot akong order, nadaot ako rin mga kabaro. Birthday sa, siguro yun sa ikatulong nga anak ni Uncle, no? Tambutso. Patay ang kamera. Ayan mga kabaro, ah. Tambot og tingog mga baro, medyo paminawon ang tingog. Sige daw gagi din nila Uncle mga baro, sigat to na ko lang Uncle. Hindi na lang dalan mga baro, no? Di pa rin simento. Karon mga kabaro, grabe na ba? Pintado na kita na, para ilapok magiyan mga kabaro, no? Madili. Puro na simento. Kabaro. Sa karon mga kabaro, no? Wala ko'y dala nga regalo. Nagalan siguro ako. Gamay maro karon. Wala mo balo kung unsay gusto sa bata mga maro, no. Wala na lang ko mga maro, no. Sila ta magsama-sama. Ito siguro si Uncle mga maro morning mas siguro mga maro, no, kana nag-aso-aso diha ila Uncle mga siguro. Birthday to you. Sa mga kabaro, no? Yung mga kabaro, nabot ako yung Uncle mga kabaro, no? Si Angel me, nag-birthday yung mga kabaro, mga bata mga kabaro. Col! Nabot na dyan ko sa yung area, Col. Yung mga kabaro, no? Muna si power na mga kauban, mga kabaro, no? Si Uncle, Uncle Suway. So, dadarihan. Hello! Happy birthday! Happy birthday! Isa nagbantay sa daan. Yung kabaro, no? Si Ate Aileen, asawa ni Uncle mga kabaro, no? Wow kayo. O, dagang kasi nagluto mga kabaro. Yeah. Oops! Mga kabaro. Oy! Dito ka po yung ni Kuante, ni Angel? Mga kabaro. Ubay-ubay po ang handa nila mga kabaro, no? Oops! Ug sa karon mga kabaro, busy kayo ang panimalay mga kabaro, no? Kay uy. Ubay po handa ni Uncle mga kabaro, no? Gipangandaman gina. Dako-dako na yung area ko, no? Ha? Iguro po din taon. Igor pa din taon? Kalisok po gamay. Gasa. Big. Na mga kabaro, si Uncle. Kugihan niya mga kabaro. Shout out ano, kung mga kauban, no? Nasa upslide. Asang sa'yo. Nya mga kabaro, no? Balik lang mga kabaro kay ato pa ni continue niyo niya mga kabaro, no? Sa mga kabaro, no? As pa karon mga kabaro, no? Nagtantalo gitso si Uncle mga kabaro, no?
Oy. Col, kamusta man, Col? Okay na kayo. Ha? Salamat kayo sa pagbisita niyo mo, no? Good kayo Col ba? Brag lami-lami ni Col ba? Lamig na doon. Ha? Swaki. Litson, Wow. native litson. Native Litson. Oo, May native panalo Litson. mga kabaro, native Litson. Shout out tayo sa... Yeah, mga kabaro, no, na yung mga bisita mga kabaro. Hala. Ayun na to niya ito. Mga power po, mga amigo, mga kabaro, no. Oops! Ay, Mga kabaro, no, si Kagawad, mga kabaro, no. grabe. What? Pisas na ganun? Pisas ko, sino na, Pisas na sa buhangin. Ang pulis. Si Linda Pisas. O, ang nasa, o kanang, Mga kabaro, no. Dapat no, mga barkada diri mga kabaro. No? Ay. Bago na tong kabaro, no, si Kuya, si Oh my God! Yeah. Mga sumay Bagyo family pa kabaro, no. Nasaag ko diri karon kay birthday silang pagumangkon mga kabaro, no. Ug si kauban ako mga kabaro. Brother. Luwi. Yeah, kabaro, no, balik ka sulod mga kabaro, no. Kay karon mga kabaro nasa kuan pag out na ko mga kabaro tawagan ko ni kuya mga kabaro mo to nga nabot ko diri mga kabaro. Jill, kamo na bala. On na on. Wala, naka-vlog na namin. On. Hi! Baro! Tarong ngayon din. Uy, asa man na? Oo nga, sige. Uy, di naman ako makita. Di na ako makita. Mga bata. Ay, okay. Ano na? Alright, guys. Hi, hi, 1, 2, 3. Say hi. Happy birthday! Asa ba? Si Angel, mag-ano na si Angel dito. Hi, Be! Dito mag-ano siya anak. Dito na. Okay. Ano na siya, guys? Ay, kabaro ba, diba? Si Queenie. Halo guys. Muna birthday, guys. Birthday girl, guys. Mga kabaro. Diba, mga kabaro. Lako dito, Ben. Lako dito. Ano yung mga bisita? Diba? Mana mga bisita? Ara mo mother and father in Tulicel. Shube. Birthday girl. Sige na, Mana nag-start? Ay, be. Wait lang, baka nag-vlog ang gulo. Hindi lang, i-upload. Ano naging nag-birthday? Ayaw ano man na hila-hila mo siya sa cake. Wala. Ang katong minuto to ba? Yan na lang. Yan na lang. Ang sama. Mo ano na sige guys? Ano lima ding? Ha? Sige. Ay, magkanta sa. Sige pa. Dali. So, nagkasanap tayo mga kabaro. Nagkasanap tayo. May the Lord God. May the Lord. Kami pa oh. Ayun, di ko ipakita. Lako dito ti. Lako dito. Wait lang ba? Hindi na to dara. Hindi man. Diba guys, wala na nagkasanap
umabot mga kabaro, di ba? Silihip pa ka. Silihip. Ayun ka ng sindi ba? Unsa na? Sige, tatagapon mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Awat ra. Happy birthday. Happy birthday to you. Isa na. Wala siya. May the Lord bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Angin ma. Angin ma. Pwede ano ibutang mo? Ano sa bibili ko lang ko? Ano nga sa to? Anak ko dito sila. Ali, may tingin kami. Uy. Wow, legit. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ay, hindi, ay. Lord God bless Kita magutang ang panik. you. May the Lord God bless you. Uy, ayaw. May the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday. Masa? Wala din siya nabukad. Mainit pa naman eh. Ibaba. Mainit pa na. What? Dili. Wala siya maikot sa tunga, ma. Ayaw, wala siya nasunog ako. Wala na pagtulog ang isa, oh. Ang lock niya. Wait lang na, may kanta siya. Kinikanta siya. Alipay kay Sinjin, oy. Okay, be. Ayun na. Hindi na siya ano. Sige na. Kuhaan. Bira na lang. Birahin. Ay, mag-blow ka sa candle. Blow the candle! Yay! Wish. Apa isa din, oh? Wish. Bira. Ay, ano na. Birahin. Birahin. Ipay sa to. Na, thank you. Happy birthday, Angel! Okay. Kukunin ko na. Deng, yung na ha. Oh, diba? Say hi to Kuya Pisa's vlog. Happy birthday! Hi, mga kabaro. Happy birthday, Jel! Happy birthday, Jel! Happy birthday, Jel! Ikaw! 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 Happy birthday, Jel! Oh, manali mo! Ito. Hi, mga kabaro! Hi, mga kabaro! Gracias, vlog! Go! Hi mga kabarana. Hi, mga kabaro! Lado ako kay Kuya Pisas. Lato tayo kay Kuya Pisas. Everybody in the earth. Ano yung pinas mo? Happy birthday! Tara guys, so nag-inom ang ano, tagiya sa ano. Camera. Nag-inom. Camera action. Hi.
si Angkol, oh. Gawan. Owner. Sobre Blake, jangan among Okay. Tanan problema ko sa mga suga, So, ginagawa. ano ba yung vlog? Pero pag isa laro lang. Hello. Mana si Queen? Tara guys, dito sa sulod. Kabalo, wadyo kabalo daw ingon. Ay, vlog lang, vlog. Let me touch. Hatag di mo? Dili mo ano? Dili mo ano? Yung okay, dapat na yung ano. CR ka ko sa CR. Ang butang ni Kuya Pisos. Edit mo lang yan na. Nakita ko. Basta picture. Ha? Alam mo. Ha? Pa-sounds? Wait lang. So, pa-sounds na guys. Everybody on earth. Mana ginagamit sa mga vlogger? Talesigan din mga kabaro. Ano na boya? Palis na kay that's all. Ay mga kabaro na rin itong lechon guys. Bebe. Ha? Dili ko. Kabahan ka mama. Yan guys. So, wala ko ba lang? Let's go. Mag-tour lang sa tour. Ba, tour lang to. Tulad, Franz. Alam mo si Kuya. Ay, si Angkol. Ayan. Mana ko. Okay na ko. Okay na ko. Basta ba mo yan ah? Hoy, magkaon na mo. Hoy, ma. Di pa di ay? Busog pa sila guys. Oh, busog pa. Busog pa mo? I-post ba yan sa YouTube? Hey, paki-follow, like, TikTok. Oh, para No. Pwede paki-follow. Follow TikTok ko, guys. Ano yung pangalan sa mo TikTok request? Winnie Gumanit. Mini Gomanit guys. Tapos kay Angel. Angel lang. So, si Nicole, di ba na may TikTok si Nicole? Blackpink. Crystal Nicole. Mo isa. Wala. So, nag-ulan na sa gawas guys. Nag-ulan na din sa gawas. Nag-ulan na. Hinay-hinay nag-ulan. Hindi mo masulod? Oh, lalo mo Madam Raquel. Ay, te. Man, Pangalan ano ay mong ipusan ti. ambot ni Kuya Pisa. Si Kuya Pisa. Kita na mo. Juan. Ito to kabaro. Kabaro. Doon magkabuok account ni Kuya Pisa. Isa sa una. Andi, do ka buok. Gilid ha. So guys, mag-blessing daw sa balay guys. Ay mo ka talisik. Mag-blessing daw sa balay guys. Manggawas ta guys, manggawas. Manawas na ninyo guys. Dire ka. Kinay na ding. Ah, Oh, Victoria sila Carmelo ding. ah. Ayaw mo ganda sa gilid. Dihing kandila. Manggawas ta guys. Lord. Kaya mag-blessing sila sa sulod. Gawas mga chikiting. Buyag, daghan mo na ining nasa sulod na. Pasensya na. Daygon talay. Hi guys, welcome to my guys. Hindi, ay. Nasa la sa ano? Nasa kaya ari dito.
Ikaw na ba? Dili. Ako birthday na. Sabay na lang ta. Ayaw ko pa ano? Ayaw ko pa ulan. Sige na. Hilom na mo. Iyo. Family day ko day. Family ko. Family ko guys. Family. Tapat ding tapat. Sa kanila. Tapat ay iwag ding iwag. Pasilutan kay mo sa Dios ang tanang lunlun maayo ang ibuhat kalimutan niya ang tanan. Himutan niya ang tao akong mahimong kaabag niya sa pagmamala sa pagmamala sa kalibutan. Napakatapat sunod sa kabubutan sa Dios. Lubat na siya. Ang tao nahugawan ng tanang buta. Salamat sa atong Ginoong Jesucristo kaya nagmasinugtanon siya sa Diyos Amahan hangtod sa iyang mapait ito at kamatayon sa krus. Ubusa, ipasigulit niya ang tao kung tanang butang ng kinabuhi. Aron maggamit ng maayo alam sa tao. Atong pangayon nagkaroon sa Diyos, pinagis atong Ginoong Jesucristo diha sa gawin sa ang iyang panalangin ining balaya. Sugdan ta kining atong pag-ampo diha sa sinunang saway. Ay guntang Ginoo uban sa mga instrumento alipay paisayaw o lahang adlaw tuktukan na ang gitara ipalanog na ang trompeta ang Ginoo sa rugma pasalamatan ta tutukan ang gitara ipalanog na ang trompeta salamat Ginoo sa imong maayo. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Tinaot nga ang Diyos kinsa atong himaya diha sa inihosang singkasing tingog maghatag kanatog katakos pinagi sa Espiritu sa pagpuyo nga malinawon isip mga sumusunod ni Kristo karon ug hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manahon tanining maong panimanay ug sa tanang pupuyo niini. Sa dihang si Kristo nagpakatao pinagi kang Birheng Maria, siya may puyo uban kanato. Magampo kita karon nga unta mudayon siya niining maong panimalay ug manalangin kanila sa iyang presensya. Magpabilin unta siya kanunay uban kaninyo diha sa inyong mga kasakit o ipay. Ginasig sa iyang mga pagtulunan o mga panitingnan, paningkamuti labaw sa kanan. Sa magbugna niining inyong panimalay isip kung anong sa bugna nga magpakailap sa kaayong Kristo ngadto sa tanan. Pwede ba ka taligsot? Ang pultahan, nagpanumdum ka nato sa mga pulong ni Kristo. Ako ang pultahan, si Kristo mao ang ganghaan sa kangwatan. Kaniya nagagikan ang asa sa Diyos o sa ingon. Kita makasulod sa atong langitnong pulianan sa katapusan nato. Diyos among amahan pinagit pagkatao sa imong anak sa Ito Kristo. Imong giablihan alang kanamo ang ganghaan sa langitnong pulianan. Panalangini ang ganghaan ining balaya. Aron walay bisan unsang dautan nga makalahos niini. Hinaut-unta nga kini abli usab sa kanunay alang sa tanang budayon tungod sa imong ngalan ug alang sa tanang hinahanglan ug panapa. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Tingalagan ko. Mga tagay mga utok sa kita bukuan na pagkaan.
Yes, ikaw ang living. Asan mo nagkanta? Ito kayo para matapik. Ay, ko gusto sa Darate. Ang butangin lang bilang isa rin. Ayaw, ibaso lang siguro. Tagay mo baso ng bread. Baso. Ano itong baso nga parang lingkod. bata dito Ito mas yung balingkuranan ka. Dito mo ka. Ay, dili Gusto ka. nyo ganiha. Dito mo ka. Balik mo dito. Sorry. Ay, nandiyan. Ay, asa lang kuya ko na. Palihog linggo, awit ka kasi doon santos ibang Ang mga pulong mo, Ginoo, maglingon ta sa mong pagtuo, o gagaka kami sa Tama ka niyo konti lang. pagtuman sa imo Tama ka niyo konti. mahal nga kasuguan. Ang mga pulong mo, o Ginoo, maglingkuran ta sa mong pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Bayin pa guys, kay dili siya. ang santos ni Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Pagbiya nila sa sinagoga miadto si Jesus sa balay ni Simon ug Andres uban ni Jaime ug Juan. Ang ugangan ni Simon gilanta, naghigda siya. Isuginlan dayon nila sa Jesus. Giadto ni Jesus ang masakiton. Gigunitan ang iyang kamot. Kanang muhatag sa iyang gipangayo nato. Ay, sorry. Nag-imit ang pamilya ni Angelito ug ni Aiden nga si Kristo muuban kanila diha sa ilang Kamu kay kinulhanan. Ako Ay ta. Pakita pa ko ba? kanang walay mga kasakit ug kailagman nga mabot sa ilang kinabuhi. Ang ito sa ano? Sa tungod lang ang atong pagsalig sa Kristo bisan pa o mudangat nato ang mga kasakit. Ang Dios andam mutabang nato sa kanunay. Pinautunta ng Dios ani kanunay sa atong panimalay sa atong kasing-kasing kay siya ang gayud mutabang kanato diha sa atong mga kasakit. Ug mudoyo usab siya sa atong mga kalipay. Hinaot pa unta. Salmo nga sa suyo ang atong itubag, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila ang madukon sa Ginoo. Daiga ang Ginoo, bulahan ang tawo nga may pagtahod sa Ginoo ug malipay nga mutuman sa iyang mga sugo. Mahimong gamahanan ang iyang mga anak, mabulahan ang kaliwat sa maayong tao. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Madato ang iyang pamilya ug magmauswagon siya hangtod sa kanturan. Ang kahayag mudanag sa kangitngit alang kanila nga mga maayo kanila nga manunoy ug matakot. Bulahan sila ang madukon sa Ginoo. Ulahan ang tao nga dili magdumili sa pagpahulam o dili man limbong sa katigayon. Dili gayud mapakyas ang maayong tao, dili gayud siya hikalikan. Bulahan sila ang madukon sa Ginoo. Dili siya malisang nga mudangat ang mudawat og daotang balita. Lig-on ang iyang pagtuo ug nagsalig siya sa Ginoo. Dili mabalaka ni mahadlok
Wala sa ipagduha-duha nga mabuntog ang iyang mga kaaway. Walahan sila masulton sa Ginoo. Manggihatagon siya sa mga timawa o walay katapusan ng iyang kaluoy. Mahimo siyang gamhanan o tinahon. Kanan. Walahan sila masulton sa Ginoo. Pangaliya. Ang anak sa Dios sa langit ug yuta mipuyo uban kanato, uban sa dakong pagpasalamat o kalipay, mga muyo kita kaniya sa pag-ingon. Pabilin uban kanamo Ginoo. Pabilin uban panahon sa Ginoo. Ginoong Hesukristo pinagi sa imong kinabuhi uban kang Maria ug Jose, imong gibalaan ang kinabuhi sa usa ka panimalay. Puyo uban kanamo nining maong panimalay. Aron ikaw mamahimong among dumuduaw ug kami magpasidungog isip among pangulo, magampo kita. Pabilin uban panahon sa Ginoo. Diha kanimo ang matag puloy-anan mulambo ngadto sa pagkabalaang templo. Itugot nga ang tanang mupuyo nining balaya. Matukod nga hiniusa ngadto sa puloy-anan sa Ginoo diha sa Espiritu Santo. Magampo kita. Pabilin uban panahon sa Ginoo. Itudloan mo ang imong mga sumusunod sa pagtukod sa ilang balay diha sa bato. Itugot na ang tanang sakop nining maong pamilya. Musalig sa imong mga pagpulunan ug layo sa tanang mga panagtingkil. Mualagad kanimo sa tinuod nilang kasing-kasing. Magampo kita. Pabilin uban panahon sa Ginoo. Walay luna nga kapahulayan nini magulbol ka sa imong kakabos. Hinunuha imong gikalipay ang pag-abi-abi kanimo sa imong mga higala. Itugot nga pibag-o ang balay. Sila nangalyupo sa imong panalangin. Panalit ni sila sulod sa balay. Panalit sila sa ilang pagkataw. Okay na, Col. Tawag sila sa awit tao kagulat Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and thy power. Come in your own special way. Come like the spring and thy days come to the weary of soul. Lord, with your sweet healing power, touch me and make me whole. Oh, Santo Espiritu Santo, kung sa nagampo kami, kung sa langit ng kalayo, init at pinindughan ko. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit. Nagkapoy ba mga vlogger? Okay, nagsunod-sunod ko sa mga sa mga mama. Pwede ba siya mabali mga kabaro? Nagsunod ko sila. Paano ba mabali at sana personal thing. Hindi personal. Hindi personal. Come like the spring. dengan samahan sa anak ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayang gabi. Sige na. Ara. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang kalinaw ihatag ko kaninyo. O sama sa inyong nasaksihan, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ang kalinaw ibilin
Ay, gabi. Mayong gabi. Ano? Sige, sige. Sama na ta. Ay, sa mo rin. Ay, mga bata rin. Oh, okay rin. Mga bata. So, ara guys, nag-vlog. Hi, ya! Say hi to my vlog. Hi, bikers. Ara, bikers. Bikers, guys. Kay Kuya, pisa. Pictorial, everyone. Kaya humana nag-blessing sana. Ha? Nice, pang profile. Tapos birthday ni Angel. Mga na! Tara ba? Sige. Ulaw-ulaw, ya, uy. Hello, nice pong art. Sus, TV. Yan. TV ba day? Uy, go. Hello, nice pong. Tuloy na baka dito nakuha ko. What is Sasa? Ako daw vlog. Ako daw. Trya na to. What's up mga kabaro? Trya na to mag-vlog yun. Trya na to mag-vlog. What's up mga kabaro? Sunaday ta dari sa gawas. Ayaw, lagi pagbagara. Bugo, makamag-vlog rin. Ayaw, ay! Ayaw ba? Guys, nag-pictures na doon. Todo effort. Ang actor. Hello, nice kayo, Art. Tanggalan mo face mask, Art. Pangit mo kayo siya. Ana. So guys, aramong girls. Wait lang. Okay guys, nabuna na to kay marag dako kayo iya ano ko mao like this. Tahina mo hindi. Dala. Sorry naman po. Kilay mo. Tara na ba? Plastic mga ilong guys. Ay, dabe. Wait. Tara na kay Tara. Kaan na to ang ay, wait lang, manang ito ako yung pisas. Wah! Puno na po lang ito. Yeah. Lubat! 19. Tumatik na yan. Yan, grabe. Dagan na kayo may na ano na take. Sige lang. So, mga guys, mga kabaro. Udah. Untuk salo. Bago nang giliti ko, no? Ha? Naik. Untuk salo. Ayoko mag-flashlight. Sige. What's up, guys? Sorry. All my friends are Yeah. toxic, all the vision, always negative, Yan. Oh, no. Be, saan sa kwa, be? Wala ko load. Uy, wala i-flash. Uy, dili mo mag-araw flash. Hello, welcome to my guys. Yan, mga hamig. Mga hamig mango float, mga kabaro. Ayaw ba, kusgido. Manate, waiting. Mga hamig, mango float. Kaon na mo. Sarap. Ayaw ba, shit. Dito kami guys, baka may makuha tayo na wakwak dito guys. Yes. Nata dari la Telecels house. Guys, ayun dito na sa kwate. Tara. Hi, Col. Hi pa. Welcome to my vlog. Mo na din. Sa vlog din. Oh, isang kubok ng gusto. Nagulat ito. Isa ramang ko dapat to. Tama mo na. Huh? Fights na na eh. Oh, bono na Himo na? Sure ka, Ding? Nyo naman nato, Ding. Tara na. Ano ba yung mama? Magkuwag minggo plot. Ganino mo, ganina. Yung, anong, wala man yung natin. Salad man na. Salad pa din no? Ayo, murag na ila ko yala lang. So, ngit-ngit. Oh? Hello, masasagip mo dyan ang isang multo. Wala, grabe. Hello? Wala si kailangan guys. Me and my jowa. Pelo, urot na. Oo, butang mo Hindi nga mo dyan, titigaan. Yan, may Dali, ay kinurot. sa baba. Wala dito. Pag wala, man. Matik. Minggo plot, di ba na? Minggo plot, di ba? Everybody's on the earth. Everybody's on the earth, mga kabaro, tara. Only for a
All my friends are so Asa ang suga? ribbon niya. Muli mo bukad din. Dili oy. Wow, lagi. Uy, apil ko. Gani, matik. Pinta ninyo. Hindi ko ta mga tulog na hindi. Yeah. Kay dagag pagkaon ng masela. Ano man ka? Isa lang man sa kwarto no. Uy, sa'yo. Uy. Duwa lang gani ka. Dahil lang gani ka shot ng mga hindi po lang gani. Mga ito lang ko dyan. Pag mangyarado na ko. So, fights, tara. Hindi ka magkaroon eh. Okay. Sanga to, sa mga lang kung mahubog ng video ta ba? Kamu lang ay makahubog din. Oh, sobra. Uy, kikapi, di ba mo na makuha? Kana. Dili ka lang. Tara. Sabi na, kaubog. Kita ko riyan. Ayan. Gawas. Nasa gawas. Tagaan mo na ako. Ah. Tagaan mo na ako. Sukli. Parteng kebutan eh. Tutup sa Drip yun. Dari. Oh, wala pa na ano. Guys, nandito na tayo guys. Dito na tayo guys sa ating guys. Oh. Kay picturean sa nang. Talaga ni. Uy. Guys, kain na tayo guys. Kain na tayo guys. Maya ka na. Sean. Hello. Wala. Nakaba. Doon, go. Strike. Fight. Tara mga kabaro. Bataan nga. Sa makabuhi na nga. May iba ka muna ka ni mong vlog din. Wala lagi na tani. So, thank you Kati Lisel for this cupcake. Ay, yes. Pwede na. Wait, talad. Tara, ang sige pangalan natin. Bingo. Si Ate Crystal. Thank you Kati Crystal sa pag-make, sa pagbuhat sa cake, then this one. Char, English different. Of course, batik. Wala na mo matubag. Bebe. Ano ka dito? Shanghai natin. Pwede mo ka ito siya mango float. Pwede man na, batik. Tara guys, inom sa ata guys, inom sa ata. Ay, oo. Ikaw na din. Unsa ka? Wala ka dito din gutom na ko. Ito na yung ano dahil. Ay kanang salad. Kuya ko baso neng. Tara guys. Tara. 100 pesos. Nya magbaro no, sign up na yung magbaro no. Dagan salamat. Diri Automatic mga kabaro. Oh, dagan salamat diri ka pamilya Oro. See you. And the next vlog. Yun no. Bye! Please like, please subscribe. Like and subscribe. Don't forget to Thank you, like, Ma. share, subscribe the Auntie Turn on the Kabaro vlog. notification pop. Thank you mga magbaro no. Oh, Luto ba? cool. Good. Nahubog di ko ba ko? Ano sa kwan? Don't forget to click the So mo to guys, dili lang daw take two. Another. Take to. One. So mo na to guys. Dito na mo ng vlog. Don't forget to Like, subscribe and hit the notification bell for more updates. More. So, Bye!
Og daghan salamat mga kabaro no sa pagkuyog diri dapita sa may kuha na kabaro no, sa Spring Valley. Og cool. Daghan salamat ko na sa pag-invite ko. Daghan salamat cool. Ay, pasensya mo na daw kay medyo Ha? merang handa. Sus cool. Balot pa jud ko. Nya mga kabaro no. Og see you next cool. See you next vlog mga kabaro. Daghan salamat mga kabaro no.